May buntag diha mga kajiboy. Insa man tong ganahan mo kaon og pipino mga kajiboy. Sakto na kayo kuan mga kajiboy, dagkoon mga kajiboy. Padre pikas mga kajiboy ay. Ano na to mga kajiboy ha, pikas mga kajiboy ha. Yo. Ya padre mga kajiboy oh. Kasi ganahan mo kaon og pipino mga kajiboy. Apa mga kajiboy oh. Mga kajiboy oh. Sakto na mga kajiboy. Apa si ibabaw mga kajiboy oh. Si ibabaw mga kajiboy. Ano pa dyan mga kajiboy oh. Apa? PM lang mo mga kajiboy. For sale na atong pipino kay di na matuog kaon. Ato na nang ibaligyaan na nato. Si ibabaw mga kajiboy oh. Mga kajiboy. Pada tulon na ko na sa babaw mga kajiboy. Sakto na si dagkoon mga kajiboy. PM lang mo mga kajiboy, ug gisayganan mo kaon. For sale na, for sale. Barato rang kilo na mga kajiboy, kay di na matuog kaon. PM lang mo mga kajiboy, PM lang, PM. For sale na, for sale, pipino. Say ganahan.